Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tiga tanggam ka ba dong? Nay, dak magaya man dito tersi na maray. Yakpay na puutat. Imbag ko nam tasaan ka na idugmam amagmag na. Ay, imbag nga rod Bilibak man kan ka, tama kapag nakalata o reag silsilpon ka. Ay, narwama kun maray. Anya nga ron tiga tanggam. Ay, umaya man nagpalod maray. Umay kalaang aglawd. Ay, kitwin Isumoy dahi tatirantak. Isurat mo nga ro din yung number mo, taludan kan adagos. Nagbayagan ang magmag na dayo badong. Jakpay nakalutaw. Hoy, badong! Partakam ti magna! Way, umayain. Darasam ti magna! Ay, di ka lang makaururay, Mike. Into ko naman kaya man tasil po na. Bayak kita magnan. Ay, agkusilap ka man ay. Dak lang aruday. Konak na ibatim da ta cellphone mo. Kita man, nagbayag ka na pandimatang iti bagas. Anya, bagas ko na. Ayan di bagas adinatang mo. Nay, bagas ay ating bagatang mo. Bagas, badong! Inulit-ulit ko pa'y abagas tigatagam. Apay ngay, nga awan mo't bagas ngawit mo. Ay, nalipata ka bagas gayang ting bagatang mo. Ay, dayta ka kasi cellphone mo. Anya ngay ti kanan ta ita. Ayan ti kwarta. Asya man langan ti mapan gumatang. Ay, awanin Inaglunton. Ay, mapang urka ba daw? Marikwanan. Oh, wada ka. Adda ka di bagas mo dita. Ay, adala ko kabagas Umutangak man mare. Imbaon ko nga min ni badong ko nga umay gumatang. Sa bali mo tinaramid na. Kano damdamagak, no anya tigatangan na. Load ka no. O, dili no dak. Bagas maray di pagpagatang ko kenkwana. Ay, kasta aya. Gapoy ti kasi cellphone na. Nalipatan nan tigatangan na. Ay na. Kano nakadumog ang magmagnaga po iti kasi cellphone na. Kunak nga road, kat imbag man, tas saan ang maipadugmam. Ay na, kasta na maray, uray di balay may. Numangmangan, ag cellphone latta. Uray aginaw, ag cellphone latta. Iso ang nagbayag amalpas ti trabaho na. Ay, saan ang nasaya at matisobra pa nag-cellphone, maray. Ibagbagak dayta kenkwa na maray. Ang sanak matadengdeng kag. Di na ayaan mo apakaalaan iti disgrasya na ita. Ay, nangag mo dyan bagak. Nangagkawang kail. Anya tim bagak. Bawal tag silpaon agmanmaniho iti tricycle. Ibagbagak na ito ikan ka. Tada na disgrasya di ili a tricycle driver. Tag silsilpon ngagman manihaw. Sa anak mo't nga agsilsilpaon agdadrive kang kail. Ay rumbang lang. Tapno makaliklik ka iti disgrasya. Apay ngay si ka ang kail. Agsilsilpon kamay. Kabayatan nga agsarsarita ta. Kabailak gayam ti agsilpon. Kabayatan ti panagsarita ta. Bangking samay. Intay, Ay, ibagam lang ti kahit mga ibagaban ang ta mangagkamay. ibabamanday ta cellphone mo. Na. Apay manin. Mangantayon, Jack kayat nga adag cellphone iti panganan. Awan silpon ka, awan tay. Yankal Agpili ka, Inteng. Ag cellphone ka, wenno mangan ka. Mangan Ibabamday ta cellphone mo, kunak. Ibabam kami na ng kail. Denggemot ati bagbagan ni antay. Oh, di nakapangan ka ang naimbag, kaawan disturbo a cellphone. Ay, nabsugak Pudno dyan bagbagan ni antay. Asaan ang nasaya ti sobra pa nagsilpaon. Ayan nga ti cellphone ka. Day, apay abiro ka, Kaya cellphone ko nga rod. ha, aginaw ka. Aginaw. Ay, kwaraw. Sika, ti aginaw. Ay, sikat ti aginaw, Inteng. Tasumak daw ni Kwarog. Na, sapay nagrigat ti aginaw. Na, Jack, ito di cellphone mo. No, saan ka nga aginaw? Wanan tay. Saan mo pa ngayt ito ti silpon na? Agbibingay tayo iti trabaho dito balay. Saan amabalin asyak laag? Badong,
pa'y matpulos na imulam. Aguray ka nga min ah. Nakatugaw ka laang mat ngag cellphone kita. Aguray ka nga raw. Nagadoon tinaimulak. Saan ka pa'y mat anak karugay? Ay unay mo na ito yan, ungit nga ungay. Oray dito'y bangkag ag cellphone kalapa. Unay mo day tangaramid maun. Reklamo ka la reklamo. Ay maumaking ka na eh. Na, tasi ka pa'y tadaganas ng agungang. Ay, di ka mo nun niya taramid kinibadong ko, mare. Sobra ti pa nag-cellphone na. Ay na mare, kastamot ti parikot ko kaniinteng. Ang saan itan? Jack ipalubos nga agbalin asadot gapo iti cellphone. Ung-ung ta, maray. When alaak ti cellphone na. Isublikan ko na, numalpas na dagiti trabahon na. Ay, diak met nga ron maaramid day takin ni badong ko, maray. Nay, apay kit din asaan, Kano nakagalot di cellphone na Jessica na. anya, ay unay matdaytan. Wun, maray. Sapay galot tinuang di panggalgalot na. Na, sigurista at talaga ni Pari Badong. Pare! Apay paray. Ay. Tingamot ti kalsada ti pagpagnaamaw. Ay una niya. Diyan mo na puta na nakapating nga mo gaya man. Agsil-silpon kan ngamin. Ay di naman dilawan paray. Paadam mo ni tuyang to. Ay, delikado ngamin ti magmag na nga agsil-silpon. Ay kabaylak din magnang agsil-silpon paray. No nga, dalugan akila at lumabas. Ay katlisyat ah. Aha, isarding mo ti agsilpon magmag na. Ay di naksuruan paray. Na, Saan nagapunta si Kati Kapitan, nalalaing kagamsyakan. ay palpalagipan ka nga raw, tapos di ka maisagma. Saan na ka may sagmak paray? May bayanak man laing. Ay, ada lumabas at tricycle. Ay, amo ka paray. Saan na masapol ngay bagam? Aglisya ka. Ayan ti cellphone mo, intay. Indulin kon. Amok ano mangantayon, idulin kon. Nasaya at matamom. Di ko arugay. Ay napandagpasada. Mangan tulatan inton sumangpay. Mga tangaro din dungo. Sakbay ti pananganta. Ipalagip ko pay ken ka asikat aginaw. Ken agsakdo ita. Tawan ni Kwarog. Nagadumat na tanga aramida kon. Naa, agreklamo ka? Kayat mo talaak di cellphone mo. Kat saan kon nga itadkan ka? Agreklamo aya. Unay, aramida to. Nasaya at no agkinaawatan ta, intay. Hindi mo tikas to eh. Apay nga awan tilod mo ngay. Naibos nga raw, makaungot ka kat kanyakaw. Ay agrikap kalangan, nukas tamo ilaing. Ay, jak man laglakon itilaw, tap na awan pagludam. Ay yung gawat. Nagado ni tatirsi na pagluda. Ada yumat, Ay uray, anusa ka? nagpudot pa'y. Uray, danunay, uray ka sa nupay, tikadayo na. Bilibak mat iti anos mo, nulod ti pagsasaritaan. Siya pa'y may tiko na. Maanusang pa'y ti saan amangan, basta aglod ka laag. Badong! Oy, Badong! Apay ay Inalam jay kwartak dito yung pandagtipungan ka. Ha? Ay, kwartam na jay. Pinagload ko na. Anya, nagko na paglod mau, kat igatang itikanan taday jay. Ay awanin ah. No kasta, mabisinantan. Mabisinan nga. Awan ti gatang ko itikanan ta. Paggatang itikanan taday jay, Badong. Mayamaw na mabisinan ta. Tinapatay gadalod kaun. Uray ag silpo na kaun ngagmalmalay. Urayak man dito'y tersinam ni Badong Kaumaray. Napanan na aya. Napan nagpalod ijay bangir at tersina. Ay wan tati nakdarak jay sao kasaan ako ngaglako itilod. Day, isunsamot tanday tamagmag na. Kita amaray. Nagbuntog amag na. Tanakadumog nga silsilpon. Day, tati pa kaalaan iti disgrasya. Imbag ko tawan dadakkel abato di takalsada pa kay tibkulan na. Inkabagaan tanay, nagpatingan. Bayam, di nagtumula denggan.
ada sumunga da tricycle. Ha? Badaw! Aglisi ka! Ay po, nay mo dahi tapan ang kikitam kanya kung parang. Una, tamakaungatakan ka. Si kapay may tadaganas na makaungay. Kat si kalangaro din ang dungpar kanya. Di kamot ngamin naglisay. Aglisi ako mang ang madakamitay. Pagsaritaan ta dito iti sangwanan niyang kalkaw. Ay ko na sa yata. Hintan, yung barangay hall. Nanano ka, Badaw? Nanano nga, awan Mike. Dito yung tricycle ko tinakupit aw. Ha? Ay, wan! Makakitaan, adaan una yay, dahil tricycle mo, kwaraw. Ibal lang maut. Pinangkantsawan na pa'y ni tata ba daw? Ibalang ko kanon dito yung tricycle ka, wangkail. Kitpod no mo ta. Isupay, tinakupay, hindi na dungpar na. Eh, Uston, saan kayo naglaban pay? Makatantano ka talaga ng kail. Magmagnak lang, Mike, hindi kalsada paray. Kanyangay kung matibasol ko yay. Busina ka ngagpaigid ka. Ngam nagnakamot ititang nga ti kalsada. Da nga ron nang nagdebusinam. Eh, tag cellphone kagaya pare, isuad di mo nangag. Nagpigsam to pa iti busina. Oh, Nagpisa ya. itamla na daw na piksa. Napigsa talaga ti busina. Ngam saan ka nagpaigay. Kasanungayin dito yung tricycle ko anak ko paint. Ay, napay nga paiso ya. Nga iso tinakupay. Ag cellphone kagaraod. Kapay damagang pailaan. Ay, bayadan na ni pare ba nung tipagpatarimaan mo kwaraw? Anya, bayadak dahil takarag-karag at tricycle ni Kwarag. Naa. Siya lang arudin, hindi nung parna. Ngam kabailam nga rod at tarimnan. Napay kidi na saan ngay. Naglakalang may martilway. Naa. Nangag mo ang kail. Martilyon na kano ti tricycle ka. Kapay ayan, agungungit yan. Kahit sa anak mo tanana daw. Diyan mo tricycle ni Kwarag, tinakupay. Agrasyon ka pa lang. Kasanaw, nudakil atrak jelim mabas. Ayuwin na niya. Sika at tinakupay. Imbag ko na, tajay lang tricycle ni Kwarag, tinakadungpar kanya. Iso asaan kan nga ag cellphone. Dili. Apeng inagaw mo rin na cellphone ko ngay. Nasaya at mo, tasaan mo nga intalay, di ta sikat mo. Hey, wait. Nalipat ang agpaiso ngayon tali ah. Ay, isublim kanya data. Ay, mayat na tricycle mo at tinarimaan ni pare ba daw? Unang kail, mayatay. Kasla may mayat pay itan noon. Unang kail, kung naknusan ng agbalay. Eh, nalaing kaya mga tarimaan ni pare ba dong ah? Ay, nalaay. Minarti-martilyo na lang, mayatay. Aw, danggam ti andar na ah. Pwede, mayat ah. Naglaing ka talaga ni tata ba daw? Oh, danggam ti andar na kaslag kang kanta aw. Adan lakok allowed ka ba dong? Anya itayan, di number mo. Nay, nagkunaking kang umayak ang palawd. Ay, saan ka nga, Glod? Bagas, di may kugatangay, maray. Lakwan na ko, nadagaws, di may sa akilaw. Tanay, inurasan nak ni tuyang ka, kung may kumata. Ay, inurasan na kan? Awan pa'y kayo din yung cellphone ko na. Diyan mo, kung sa dino tinang idulinan na. Ay, kat nasayat mo't ano indulin ni Marito yung di cellphone mo? Ito na lang ka na, nung nawaya ti oras kang panawang ka. Imistik to ni tuyang ko, maray. Maya, tapno madisiplinaan ka. Ni Kapitan Inteng. Kagawad, manu amin dito ilakaw. Apay, gatangam amin. Gulpi ko na. Nay, adun sa ti kwartam No kwarta lang akait. Naa. Tainwar monday tawalit mo. Aw, makitam ti karga ti walit ka o kagawad. Nay, nagado nga agpay so tinaisigpit Sagmamanungay day ta. Dito isang wanan. Sagsasangaribaw. Dito yung matakin likod na. Saglilimagasaut. Nay, nagadun ti kwartam ngay. Adong around. Anya ngay ti maramidak kagawad. Ay, katgulpiyam nga rodin, aday ti lakaw. Sige. Kwinta mo numanaw. Tagulpiak amin na lakaw. Eh, saan samutan nga grunrun dadakwaraw?
Jak makikita. Nakita mo, kagawad. Wan, kapitan. Imay gimatang iya tersi nakitay. Apay nga awan damot ije paradaan. Napanda siguro nagiinom kadagitipada na atanod. Ay, kasano ang makapagrundada no mabartek da? Apay nagatangan da iti arak. Iya tersinak. Linakwam iti arak ni Kwaraw. Kahit ang mong magrundada itong rabi ay. Nagkaduma ngamin ti kwartana. Anya, ni Kwaraw? Ano ti kwartana? Wan, kapitan. Impakita na kanyak dagiti sagsasangaribo a kwartana. Na, jaka mo nga ano ti kwartana. Ah, saan mo nga amaw? Kano di na imbagbaga? Taba daw. Umay ganda, agiinom tayo. Ay, saan na nga yaban ko araw? Tanay, nakapoy ti pakinakam ko amang kontra iti panagayab mo. Umay kagitayin. Di na kuyo din ako araw. Ay, Ando ti kwartak. Iswadon tsure. Jack, awan nga min makukwartak ko araw. So, Jack, kaya ti makinaw. Tawan maibingay ikaw. Sakti makamo nga raod. Umay kagitayin. Ay, inakman biro kanda Kwaraw kanda giti tanaw. Pangbiro kam ngay kadakwada. Biro kak man ida iti igid. Kat no nagiinom dansa ka no. Iso nga raw nga nakitaan ida. Mapan mo kitaan, kat? Damagang pa'y laagbot. Siyempre, pagawidak ida Sigurado, akas tati aramidam. Naata diskumpiyado kan. Kaslawan pa nagtalak mo kanyak Arinteng! Handa kami ditay, paray! Ha? Ayan ni Uncle ka, tataba daw. Iso tayo tamagmag na. Inayaba ko na. Apay nga inayabam. Kung tanak day ta. Inayaba nga roday. Nay, umayain. Anda kay lagayam dito yung agiinom Ay, kami pa dito, paray. Kita man dagit si Tanod Map. Nakanubog namin ay. Ito na pagdagan. Ay, sana pa yan nabartay. Sana pa yan nakaduma. Yung makadumdumo kakaon. Mga paray, agtugaw kan. Aksat kayaw. Apay, hindi nga agsat sasawam ko sa anak nga agsat. Ay agawin kan Kwaraw. Pagawidam na takan na kam kanay. Dumog na mitay. Nabalitagan paray. Makaungot ako na. Imbes nga agrundada, dahil tagin inom tayo aramidan da. Saan ta ka din nga gungungit paray? May kakita ta ginom ta. Makaungot ka talaga, Nay. Malaysat mo na. Ay, makaungot ako, Nay. Pasyatan nakidin. Maramdamakan doon nga gungit paray. Sige inumom na ito iyaw. Awat mo ka. Nagtanganak ko na Ay, ramanaklaan Nay. Sige, Ramanam. Kulit kami sa paray. Oh. Gasin man. May tat nga tati ungot po dito, pare. Ay, kikuang klik nga paray. Oh. Nagkat na nagaw. Sige man. Oh! Ya, paray. Nagkat ay, dataungit mo. Di mo kumangamin linaklakwan ni Kwarog iti arak amaray. Nay, makaungot kakit din kanyak. Kat isula ang tilinakwa kita ngal daw. Ken apay ayang agong ungot ka nga main. Kita man, awan manen ni Badungkaw. Saan manen anagaway. Kat basol ko no saan ang nagaway. Una tay nawis ni Kwarog anapan na ginaom. Ay, sana siya ti pabasulan. Bawal kumangamin katagla ko iti arak dito kabildatan. Ay, sana nga umanugot iti dayta pampanunutam. Kasano ti negosyo may kantina wano agis store no maibawal ti aglako iti arak. Ang mga pato na umiiyak. Ay, Uston paray. Ang- Isardeng mo ganda tanay. Nasakitan to'y palayag ka. Apay nga, pagsarding na nakid. Kay rogrugik. Nasaki nga rin tula payag kon paray. Mayat gayab ti, agsat ta maikat ti panagungan. Kunak to magking ka paray. Ragragsakan tirik na. Saan ka na makaungungay? Oras noon na bartek amin ay natanod mo.
Isungarod nga ang kanta ang iti ado ang kanta. Naginamda gini. Ibusan na ito arak ang ginulpin ni Kwaraw. Dita Tersina. Kasta. Ang kanta akon. Ang mga pusa. Ang mga pato. Anya nga ita, duwatan amang sapsapol kadabadong mo kan ni Inteng, Maray. Ay, DJ to mga may namarikwanang kag basol na. No nagiinom da, sa dinong nga iti nagiinuman da. Ay, agdadalang di taigigay maray. Ay, kunang amin ni Inteng amapan na birukan ni Kwarog, ngam uray iso, mapukpukaw matan. Kuna ngamin ni Badong amapan iday bangkag ngagmula. Ngam saan meten anagaw away, awan met iday bangkag. Ay, pangbirukan tangay kadakwada, Maray. Adugayam ti kwarta parok. Di mo imbagbaga kanyak. Masabol ay nga ibagakan ka ang kail. Bun atawang ko kwartak. Ay, awan? Di honorarium mo ngay. Inala ni Antim amin. Wan, taado ti bayadak nga utang. Nangag ni Auntie di arasahas mo ang kail. Kasla da Antim na tilapayag na. Igatang ko iti sidaon ni Uncle Mo. Tama di ti aldaw na no saan na makasida iti naimas. Nangag nangagpaiso ang kail. Kasta ni Antim. Rumor tatap no di na mangagtipagsaritaan da. Aw, sa dinuman ng ti papananyaw. Na! Aginom kayo manan. Saan kayo tumanan ang mabirukan? Yay! Ito'y tansirok ti bayabas ngagsarita. Tapno di na tamangag ni Antim. Nagadayo mo tinday ti pagsaritaan ta ang kail. Narigat no mangag amin ni Antim. Ti tungtungan ta. Anya ti pagsaritaan ta. Tamasapol nga umadayo ta. Ikanak man iti kwartam. Dumawat ka matlaga ti kwarta. Awan nga ron kwartak. Mano ay ati kayat mau. Ay, day taman. Ay, taman ti pagsuswer dyan akaanakan. Mangtad adagaos. Ibaga mo numanaw. Taitid kao. Gumatang ka manin iti arak, Kwarog. Nanuak nga dito yung nagadwa kwarta kagawad. No jak matigatang iti arak. Urno nga ma. Agurnungak tao. Intun addan maaram ko abalasang. Ti pagam-am kak. Agungat tumanin ni Kapitan Kanyak no lakwan ka iti arak. Saan nga gungay? Lakwan ka. Ngam di mo ibagbagakin kwa na Napay ngamin nga ibagak ngay. Nariga ti maungtan. Saan ko nga ibaga kagawad? Addan sa kwartam, Inteng. Nagkunang ada kwartak. Saan ka ngamin amatagtagarikat? Na, nagululi makakarodan di lawon nakpailaan. Mano, tiintad kan ka ni Kwarog a kwarta? Ay, awan. Apay ko mga ikanak. Ay saan kan nga aglibag? Tauray adayo kayo ang nagsarita, nakitak ni inyawatan na ka iti kwarta. Nakitam? Apay, di ko na jak ang mutag sipaw. Kwartak mo tiyentad na na. Ay di ka lang mabain nga agdaw-dawat. Kasano ita? Mapanda ka di agronda da Kwarog, Kwa? Agronda ko na. Kat numanon alawas asaan daan nagronronda. Aya, kunak man no may salaal daw, adida nagronronda. Makitam da ita. Malipatan pa yan. Tainikan na ka ni Kwarog, iti kwartap. Ada nang hold up kanyak to yan. Anya anang hold up nga ibagbagyam. Hinold up na nga raw. Talo lalaki ang nakaabungo ti rupa da. Apay ko mga hold upan da ka. Katawan met kwartam. Iso nga ron nga impos pundak nga hinold up. Tanamuan da nga awan gayam kwarta. Ay, rumbang lang nga ipospunda. Tawan mo nga ron kwartam. Ang magsublidan to kanaw. Imbagam kumaan ni Kwarog ti hold upan da. Tado ti kwartana. Kaya iso dahi dati imbagak katakwada. Inarekomendak ni Kwarog nga hold upin da. Wan, imbag ni Kwarog. Tanapuskol asag sa sangaribo ti kwartana. Apay ngay anak kabanikas kamot dito isang wana ti Tersinak, Maray. Makaungunga ta gayam.
Sapay nagngato day taban nikes mo. Kasta talaga no makaung-ungetak, maray. Tapay makaungungot ka. Apay adiyo pay amaw nga addan hold upper dito'y barangay Tayaw. Ha? Hold upper. Talo alan lakay tinang hold up kin ni Badungkaw. Ne, nagadun ti talo alalaki. Nabigbig na ka di ida. Kasano ko maamabigbig na? Kat nakaabungo da ka nga raw. Kat manungay tinaaladakan ni Badung Mao. Awan tawan mo't kwarta ni Badungkaw. Ay, isukat ti kunak. Ang inrekomendana ni Kwarog a hold upon da. Ta isoteado ti kwarta na. Ah, po na yun, tanang i-rekomenda pa'y laang mat. Saan lata kumaan nagtagtagarin Kasano nga no isarunuda ang mapanhold upan ni Kwaraw? Nasayat mo. Apno saan nan nga awisan ni Badungkaw nga ginaum. Ay, Kapitan, adamot gaya mo hold upper dito yung barangay Tayaw. Ay, ada ya. Nagkunabot. Nadamag ko kan ni Marituyang. Patpatsumo dahi ako maran. Kano naglay nga agaramit iti istorya dahi. Oh, Hinold up da kanong harod ni Kabadong. sanda nga hinuldap. Apay, ada ya kwarta na tahuldapan da. Iso nga rod nga inrekomenda na kano ni Kwarog ang mapanda hold upon. Anya! Ay, loko na ita pari ba dong? No isarunod ang ahuldapan ni Kwaraw. Ay, sus! Awanan ati madawat ko kwarta. Ay, unay kamitin paray. Makaungungot ako na. Nay, anya ti basol ko paray. Apay nga imbagam kadagay ti hulapar nga ado ti kwarta ni Kwarog. Nay, apay makaungit ka ngay paray, kat pudnumay. Ay, nung ay hold upin da nga isarunod ni Kwarog. Ay, wina niya. No huldapin na ni Kwaraw. Awanan, ti mangilibre ka na ta. Oh, Apay adyan na panunod ay ta. Anya ngay nga ro, ti planong maramidin ita paray. Ay, hold upper kayo sa mait. Ay, saan kami nga huldapar? dagdagan ita kapkapan ti bulsa ni Kwarog. Ay, wina niya. Askin ang maalata amin ang kwarta na. Nagadumang amin ang ti bulsa ni Kwaraw. Amin ang bulsa na kat ada kwarta. Why? Nasa isaya atin nga alain dami na kwarta na. Ngamdagi dyan nga huldapar ti makala. Wala. Anya kiti mo ko na. Pagbingayan ta ka di dahito yung kwarta ni Kwaraw. Ay, pagbingayan ka dyan. Idulin ko. Ha? Apay nga idulin mo. Pagguduan ta ki na. Ne, apay nga aglibi-libi ka, Kwarog. Kasangsangit at kaya man tayo. Taapay, makasangsangit ka. Awanan ti kwarta. Inteng, umay ka man ditoy. Ay, nakaturugak. Iso di na kayab-ayaban. Umay ka ditoy kat kasaritam ni Kwarog. Ay, nakaturugak nga ron. Kaya't mo ta syakti umay dita. Ha? Ay, nakariingak gayon. Apay ka anakan. Awan mo tin kwarta ka pulusang kayo. Ang mga no nalipatam iti nang idulin na. Inteng, Ah. itad mo ti kwartana. Ha? Ay, Adagan ka ti kwarta kang kayo. patpatsim ni Antim. Itad mo. Apay atagi ko ti saan mo ako kwa. Intaman la, alaanan ijerwar. Itad mo kunak-nay. Ay, wan, itid ko ijerwar. Kasano nga adagan ka ti kwarta kang kayo. Inuldap na kasama tadyak na puputan. Golpi man ang tilakok nga ara, Kwarog. Saan ang kagawad? Amanin kwarta. Di mo kunaan na naibus amin a kwartam. Napaniimbang ko kinianggal ka. Ay, kasta aya. Nasaya at ano yung bangkuyaw. Agurnungak ka na. Uston to inton mga asawa ak. Ayun Nasaya at nga gurnong ka. Para iti masakbayaw. Ni Kapitan Inteng. Baka pakatawa mo kay istorya, maray. Ay, kiso nga ron nagkat-katawat. Duduwata lang ngot nga katawa dito. Anak ko ma, ni Maribanang. May mayat ko ma. Nagadumang amin ti bagbagan ang aramidon na. Agpaiso nga main nga adu ter aramiden na dita balayda. Iso asan na namasangot ti umay dito tersinak. Siyak maray.
Basta nalpasak ang naginaw, umaya ko na dagos ti Twitter sinam. Kano naga daw ti makapakatawa nas kang istoryal. Ay, sayang laeng tawan ni Maribanang. Umaymat ko maatak no makipagkatawa, mat. Oh, maray, kaya mo kaday nga istorya ak manang. At dapay istoryaam di taaya. Adua, Puro makapakatawa. wala, agalak ka. Sakbay nga ituloy mo tag istorya, Maray. At daman pa ipakitakan ka, Anya day ta, Ipakitakan ka na ito'y nay. na listaan mo ti utang day te pakitam. Ado nga minun, Maray. Manipod iti page 1. Aging nga dito'y maodi a page, utang mo amin. Ay sos, nagadumutan. Iso nga ron nga agsingira kon. Anya mo to, nagmayat ti panagpakpakatawak. Kala at apinirday. Iso nga rod at tinumpunga ka na pintas timod mo, Maray. Saan amay may sa ti aldaw, maray? Nay, agungot kan samot tag. Asino kumangay ti saan makaungat iti day tangay naramid mau? Makaungat akan ka marikwanang manipod ita ang kalabantan. Naa. Pwede ka mapaninjeter sina ni kagawad ko nang. Ay, Jack Masangaw, nagado ti aramidak dito balay. Nalabsak itay ida ka ni Marituyang ijeter sina na. Apo, mayat ti katawad ah. May sursuro tak pay din. Ay na, bayam latta ka di idan ngagkatawa. Nasaya at kit di ata naragsak da. Kaya't kumutan naragsak ka ah. Ha? Naragsakak nga rod, no nagadumot ti pampanunutak nga aramidan dito balay. No nagaduter aramidem, kanayon ka ba nakakusilap? Di nakpay kasarita no maminsan. Oh, Katwan tanaban nugak gayam. di mo latultula din nagiti ko kumarim. Ano to yan? Naragsak kayo mo na nag-istorya kini kagawad ko anang. Nagkunamot kan ka. Una, tanang kuti pa nagkatkatawa yaw. Hindi nang panak nagpalod dita tersina ni kagawad. Ha? Pinirdi na timud kaw day ta ako maray. Ha? Kasano mo ta pinirdina? Ay na di mo damagan pa'y kwarog. Day taw iti bagakan ka. Saan ka mapandita tirsina na day ta abaa no adda utang mo tasingiran na kadagaws. Kasta ya? Sa pagyak kaya ti masingsingay. Kagorak day ta. Napay kumakaguram. No adamot utang mo anas kan asingirenda. Diyan nga rod kaya't allergy ak amasingayr. Makaungutak no singiranda. Narigat ka gaya mapautangan na to yan. Di nakasarsarita ba daw? Napudot ti ulo. Day, apay ang makaungit ka nagawid. Nakaragragsak ka lang itay napangkalit at tersina ni Kumari Makuhana. Ha? Kunamlan asino na ita kagawan. Baak tumulang. Kaya no nagmayat ti kakatawaan yung itay. Pinirdi na nga raw tinapintas amud kaw. Kasano a pinirdi na? Mayati pa nagis-istorya may. Pagamuan takala at kit din asingiran na. Ay kit adugayam ti utang mo iti tersina na. Diyak kayat ti masingsingay. Ay si kaki di mo tuyang. Day takit ti sana na sayat nga ugalay. Kinodanto pa'y utang mo kanya. Singiran na ka? Singiran na kaun? No da pagbayad maun, ay kit bayada mo na. Kayat mo agurahan ka mo, Kayat mau ba daw? Ay, saan mo ta? Si kaki di mo. Dukulayin na jay. Makaungit ka na dagat. Nay, si Kamat Marituyang. Wan siyak maray. Pasterken na kun tagistorya man. Na, itaman pa'y adito'y balay ti umay mo pakiistoryaan. Ay, umunag ka Nay, nakalinis kan dito balayaw maray. Ay, katwan maray. Linampaswak na imbag da ito'y datarme. Iso anag sila. Jak kayatin ti mapan makiinistorya kini Marikwanang. Nay, apay ngay. Kagura kaun. Na, kat no nagmayat ka no ti kakatawaan yaw. Idi da ita ngam saan itan.
Apay nga'y akalat ang nagbaliw, Maray. Ay, nariga laka nga min tagsa sa umaray. Ala, agtugaw ka nga raw, tarugyantan ti agistorya. Ay na, Maray, ditan balay me ti ayuyang ni Marituyang. Wen nga rod, Maray. Apay aya, anyat puun ken gapo tinaguraan na ken ka. Siningir ko lang, ginuran ako na dagaws. Siningir mo laang. Wen, Maray. Impakita lang matkan kwa na tilistan dagiti utang na. Kinusilapan na kon iti nakatadtadaam. Ay, unay mo't dayta. Adda ka di utang na kan ka, Maray. Ay, awan mo't malagip ko. Ang adda binulod na kanyak, nga aging gaita, kat saan na pa'y nga insubsublay. Dayta pa iti sana nasaya at nga ugali na. Saan na nga ammo tag disubli iti binulod na. Wen nga rod Ay, ipalagip kuntuman kan kuwana, jay igad a binulod na. Kita ang mga no dayta mo ti pangguraan nantukan ka. Kapitan, adda ka di tabalayo ni Kumarik Abanang. Kanayon nga da dita. Mapanak man manan makiinistorya kan kuana. Una, inkalata. Saan nakatamasango ti rumwar ang makiinistorya? Nagagat nga ron. Di na kaya't apanawan ti trabaho na. Iso asya kung ti dumanon kan kuana, Kapitan. Nasaya at Maray. Nasingpo nga may ni Maribanang. Nakaanos ako Maray. Marituyan, ado ka di fay ti istorya. Wen amaray, adupan, apay aya. Ay kat, putdak pay laeng ti panagistorya. Kaapay Maray. Adala ipalagip ko kan ka. Anya ngay dayta. Maray, malagip mo jay binulod mo nga igad ide. Adda aya mo. Na, saan mo ang malagip jay aglat-lati nga igad? Ha? Tila ipalpalagip mo. Wen tamanon atawan a binulod mo dayjay. Ang aging gaita, saan mo ba yan subsublay? Ay, la kuman im-imay dito balayaw. Nay, apay ngay akalat at imakder ka, Maray. Kunam nga dapay istoryaan. Agawid akong kat sana kong nagsubsubli pa'y dito balayaw. Na, gimura ka, Marituyang? Awan lat nagdumaan niyaw kinibaak akwanang. Ha? Na, Tinuram ni Kumari Mabanang. Konamlan asina. Kanya tinaramid na aya. Day ka no binulod ko nga igad. Diyak pa'y ka no insublay. Day talaang ginura mo. Anya day talaan. Nasakit tiriknak itinaramid na. Ay, wala di ka pang gurguraan, Mike. Kit pudno mga min, naglaing ka nga bumulod. Hanggang saan mo mga muti agisuble. Ay saan mo nakarkaruan ti panagungot ko ba daw? No di mo kayat nga ibarsa kukan ka na ito igam ko apalanggana. Dayta. Dayta palang gana. Apay, di mo malagay. Pabinulod mo lang, dayta. Oho, tilay magbagam. Ipalagip ko lang king ka. Abinulod mo dayta kinikwaraog. Wala, yung kay sublay. Kagorgorakan ba daw? Heh. Saan ka na kaya't akasarita? Pumanaw ka! Apay nga taadi matan umay dito'y balay ni Marituyang. kat no gimura kanyak. Na, apay ngay. Kino naganos nga umay nakadandalunan. Ay, inaramid na mo't kanyak, ti inaramid na kani Marikwanang. Impalagip ko lang mat jay binulod na nga igad, ang gimura mo't tayn. Kanya nga ti mabati agayim na. No, guraan na aminin. Ay, awanin Amin kami ako marina. Kaguramen ni Marituyag. No kasta, duatan akagura ni Marituyang. Ay, word, Maray. Makita mi itan ti ugali na. Ay, pudno gayam timbagam. Kat bayam, tapno awanan kumari na. Sayang jay igad ko abinulod na, Maray.
Adamot asayang dya inutang na dito tersinak, Maray. Saan kung saan amasingir pa'y kankwa na iti oray ka anuman. Saanen maray? Takagurugura na tamutan. Wan nga rod Ano to yan? Napay kwaraw. Imayak dito yung balayaw, tadarantakan na patigunay. Anya dayta. Umay ko kumalaan tayo binulod mo apalangganak. Ayunay kan kwaraw. Ha? Pinirdental daw kaw. Abay kumapinirdek. Talagamit nga dabulod mo kanya kapalanggana. Kayat mo, amapan ko alaan day ta apalanggana. Tay barsak ko kan ka, Ni, abay nga gungat kamutan nga eh. Talaga makaungot ha. Diyan kaya day tangar aramidam. Aguray ka, tay nakalaan. Ay sus, dakasan, nas ka na makataraya ka dagaws. Narigat ti mabarasang iti palanggana. Hay, kwaraw! Saan ka pumanaw? Urayan na dita! Pumanaw agit na yun. Apay ko araw, kaslad na kabutang mo Hindi na natuyang Kabutang ko ni nana tuyang tataba daw. Nay, tamay. Nagkapuak di tabalayaw. Tamapan ko kumalaan ti palanggana, binulod na. Kahit hindi na. Nakaungat mo tadagaws. Kuna na nga ibarsak na kanyak di palanggana. Ay, talagang aramidin na day ta Pangtana, ko araw. Iso nga rin ating maraya kaon. Ay, sayang di palanggana. Kasa pa'y regalo ni uncle ko nga inting dahi dyan. Wala ba yan? Takasaritak to ni Nana Matuyan. Tapno isubli na day ta binulod na king ka. Ay, bagam nga isubli na nga wan kupit na. Pimanawan ni kwaraw. Why? Uri lalim mabaga, pimanaw. Si Kaki Dimay. Umay na lang alain yung pabulod na king ka. Nakaungit ka. Asino kumatisan ama high blood iti day nga inaramid na? Ay, balbaliwan man day tanga ugali. Na, asino ka kumangag sa iti kasta kanya, Ay, awana, hindi na bati agagayam mau. Kagurgura na kami day. Apay nga bagam ti kasta. Oray maawan da amain, tadalat tagayong kaw. Ay, awana, kagurgura na ka. At apay, di kapitan ngay, kanag-best friend kamay. Kita ni Mari tuyang, Maray. Iso lang nga rodan tinakabasol. Iso pa'y tiyadaganas na nga agkusilap. Ay, wen nga rod, maray. Nasiputan mo't gayam ti panangko, silap na kun ka, idilimabas. Napay kidinadyak makita ngay. Ay, papanan na nga ta. Nagpadaya mo't. Mapan siguro agbirok iti sabali agayem na. At dapay ay mabirukan na sa bali agayem na. Kat nagmadimat ti ugali na. Dito'y langan barangay hall ti pagistambayak, kapitan. Tada kagayim kaw. Ay, wala. Diya ngamin kaya ti ugali tagiti karubak. Agure ka. Apay adi mo kayat ka no nagsisingpit damit nga amaw. Anya ang nasisingpo. Ay, maray. Ay, huwag gayam. Singirik man ti di mo binayadan amultam dito barangay. Anya, adaya mo't utang ko amulta. Di nga pa nakiapam hindi ka nagiti nagsingsingir kan ka. Gaputa namin ngayon reklamo da ka. Apay nalipata mo nga. Ayunay kamutan, kapitan. Naglaing ka magayam nga singayr. Apay, di mo amo nga aginteres, di multam. Anya, Ay, agbayad kan. Ipaala ka ni tresurera di resibo. kagura ka, kapitan. Na, Kuna no nasaya at kagayam, samot gayam. day takatirigat na kan ka. No singirin na kakit agungot ka dagos. Anya, mo't day ta klase ti ugali mo. Naglaing kayo amin nga singayr. No di ka agbayad, manayunan di multam. Ipabalod na kan. Unay kamutan, kapitan. Day ta panangguram kanya. May sapay a violation. Ano? Agsaw ka pa'y maminsan, tagayabak iti pulis, tatiliwin na ka. Ay isa. Bayada mo ti utang mo. Kinisublim na giti binulbulod mo. Sana day ta, gumura ka, no singirin na ka. Paraw, kay Tuyan, di palanggana, mabinulod ni Tuyan kaw. Ay, nagyaman nak. Naisublimot langain. Nagyaman nak tatabadong Pasensya ka na, Nana Matuyan. Tinapatay. Naisublim na ito palanggana. Why, nakinasarita ni Uncle Mau. Iso asiming to'y basiday. Agbayad akaw, maray. Podno ka diti kinuna, Maray. Wun, maray. Tanay.
ungtanak ni Kapitan no jak agbayan. Ay, agyaman ak, Maray. Ibagak tukin kwa na nagbayad kan. Mabaina mo nga minon, tasing singirin da kaun. Ay, rombang laang nga agbain ka, Maray.